Giayo ni Jesus ang paralitiko. Lucas Kapitulo 5 versikulo 17-26. O sa niya nakaadlaw, samtang nagtudlo si Jesus, may mga pari ug mga magtutudlo sa kasugoan nga naglingkod duol kanya. Kining mga tawhan na nagikan sa nagkalain-laing dapit sa mga lungsod sa Galilea, Judea ug ingon man sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Dios sa pag-ayo sa mga masakiton. May mga tawo nga miabot nga nagdayong ug tawo nga paralitiko. Kipaningkamutan nila nga madala siya ngadto kang Jesus sa sulod sa balay. Apan tungod sa kadaghan sa mga tawo dili gayud sila makasulod. Busa misaka sila sa atop sa balay ug gibangagan nila kini. Pagkahuman, gitanton nila ang paralitiko nga anaa sa iyang higdaanan didto sa atubangan ni Jesus. Sa dihang nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagtuo, mingon siya sa paralitiko, "Higala, ang imong mga sala gipasaylo na." Ang mga pari ug ang mga magtutudlo sa kasugoan naghunahuna, kinsa ba kining tawhana nga nagapasipala sa Dios. Walay bisan kinsa nga makapasaylo sa mga sala kondili ang Dios lang. Nasayran ni Jesus ang ilang gihunahuna, buo sa mingon siya kanila, nganong nagahunahuna man kamo ug ingon ni Ana. Ansa man ang mas sayon, ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon, tindog ug lakaw. Karon pamatud-an ko kaninyo pinaagi sa akong pag-ayo nining paralitiko nga ako nga anak sa tawo may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Anya mingon siya sa paralitiko, tindog, dada ang imong higdaanan ug pauli. Diha-diha mitindog ang paralitiko diha sa ilang atubangan. Anya gidala niya ang iyang higdaanan ug mipauli nga nagdayeg sa Dios. Natingala pag-ayo ang tanan nga mga tawo didto. Gidayeg nila ang Dios nga may kahadlok nga nagaingon karong adlaw kahibulungan ang atong mga nakita.